Balad-balad ko piyag. Pisler rami rin balay nga kani. Arong polo. Pratang rami rin Diyos. Sugop niya patanday. Hindi magbabaya. Amen. Mayong gabi sa tanang mga Bisaya. Medyo akong tingog, pagaw tungod kay sa daghan ng Mulakaw, Sambuanga, Pakagayan, Cagayan, Bukidnon, balik na po sa Sambuanga, pag-abot na sa Bukidnon, perting Bugnawa, morning na pagaw ko. Sa Sinubano, pamipalat. Okay, ang mensahe nga akong pagbatbato na makita sa sulat sa Hebrehanon, Kapitulo 9, versikulo 27, ingon dire, og maingon nga ang tao gibutan nga mamatay sa makausara. Og tapos diya na mao ang hukom. Mag-amputa. Ama na mo nga langit nun, Diyos nga makagagahom, Ginoong Diyos, salamat ning takna sa kagabion. Salamat Amahan nga nadangat kami napita aron sa pagsulti sa mga pulong. Salamat sa tagbalay nga nagadawat kanamo nga mahigugmaon. Thank you Lord sa imong pagkamayo. Anya kami karon Ginoo magatuon sa mga pulong, hinaot Ginoong Dios nga matag usa karon magapatalingog unta sa mga pulong nga wala gayon makababag, way makabalda Amahan. Busa Lord kami nagampo nga ikaw padayon magatudlo kanamo, magagiya kanamo sa among isulti karon. O labas tanan, ikaw may magapamulong ng takna sa gabion, himo alamang ako Ginoong Dios nga ubos nga sulgoon. O ginaot Ginoong Dios nga ang imong pulong karon maghatag og kapuslanan sa mga patalingon. Dalaygon ka man sa walay katapusan, king tanan among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong basahon ang giingon re tumasol pagbalik. Ingon ang Hebrehanon Kapitulo 9 versikulo 27, og maingon nga ang tao gimbutan nga mamatay sa makausara. Og tapos niya na mao na ang hukom. Ang atong tema ning kagabion na gayon. Ang pagpangandam sa kinabuhi samtang buhi pa di kinahanglan. Nganong kinahanglan ta mangandam? Ha? Sumala sa atong gibasa karon, nagaingon din nga ang tao gimbutan nga mamatay ug tapos ani mao na ang hukom. Pata sa kamot sa Bisaya. Pila ka buk Bisaya diri? Isa lang? Sara ka buk Bisaya? Sa ato pa puros-puros humano. Matod pa sa gisulti sa Hebrehanon, ang tao ini kamatay niya gibutan. Tanig baya doon matay ta. So, magbabaya. So, diwata, ini magbaya rinita, matay kita. Ini magbaya doon, matay kita. Bot may tayo turnin, ini may migbal rinita, ini may magbaya doon, matay kita. Amen? Ini may migbal rinita, ini may magbaya sa nanta ita matay. Malang paron, tubos ita matay, magpagalat na lang ita sa ukuman ita. Amen? Matod? Ukuman ita, ang aksumano niya gawas, matod? Okay, good pa yan. Malang paron, tapos ita matay, paglatan tanalak, nanta ita o kumandig diwata. Kaya gataw, tulubok ita, kanin sa labok na iminita niyo, tulubok niya ini. Talurin niyo. Kanin iminita niyo na daw ini sudlawas. So, biyak talo ini rinjalong, kanin ini tulong dito naman kayo kalang. So, migina kanin ini tulong taron, gataw langit, buwan. Kanin, espiritu, tuloy ita. Kay lawas kani, matay, pulit dito lupa. Kay ginata kani, pulit to diwata. Pero kay kalagta kani, kana ini matay, piando taan pa. Igo malak ini mawa rin Mawa ini din Pero lawas ta kani, ana ini matay. Matay ini, pero so kalagta kana ini matay. Kay ini o kumandi magbabaya sa puliin, malang paron ni tinalo no pare. So, magbabaya, puli din po, ukuman sa minatay mo, sa patubo. Matawad? Ukuman ita. So, launan minatay mo, sa mitubo ito, marinis yung diwata, manawag din po, ukuman ita. Andon ngagbinalta rin andon nga pinggulaw na ta rin ukuman ita rin diwata ta. Kas doon, tinalo rektima ta, mga andami ta, mintras patubo pa ita. Matawad? Matawad diya, mariganda. Oh, mga andami ita sa sinubanan pa, menuyan itadahan. Mintas anak pa ita matay. Adon may balanta. Din andaw, unsa may atong buhaton.
Andon may balon tanan daw da pa'y taminatay. Kay tinalo di Biblia ukuman may ta. Nanda patubo pa ta. Andon may balon ta. Andon may usabi atong buhaton. Sabi sa pa. Donate 5 balon ta. Dakat kita matay arma pangandami ta. Ay niya kinahandaan pangunturan tago piya. Kaysa di tayo niya pangunagan disgrasya ita matay ita maukuman ita. So kapatay ni katao da tasunay. Nanta maratang. Nanda ba? Lama ba? Bus ba? Bus ba gabi tulog ita? Kanan na takatanod. Kay delikado. Sada ita may kapangandam ron. Di tinalot na magpapaya. Amen? Matod? Oh, Ken. As doon, dunig ba ng tamintas buto-buta? Guna! Ay di ba mo pwede tinalo? Guna! Ano ba ng taguna? Kaya nahanlan, may transporto mo pa ita, mga nag-itarik, tinalo rig Biblia. Amen? Ano may tinalo rig Biblia? Basahan tago piya. Maklaw paron di Roma, Kapitulo 10, versikulo 14. Panganagamo ko piyak siba. Maklaw paron. Apang unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya nga wala nila tuhi o unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayod nila hinunggi o unsaon nila pagkadungog kung walay nagwali. Oh. Ano tantaraw ka nga sa dahil ano tantaraw ka nga sa dahil ni gwali nita? Matod ba ita sa data meron? Ano ita maturan doon? Kailangan masi walihan ita. Mga nag-ita. Guna, mga nag-ita. Mintras patubo pa ita, mga nag-ita, ando tinalo na magpapaya. Katulon dito, Rigbulian, o lama-laong di alaw ang panaw. Ano ba itong panaw? Diba? Ita nga subanan sa talon di nga gumakan. Talon nga bulian ta. Hanalaw ang panaw lama. Ano ba itong panaw? Pumatod ba ita ron? Nandaw, sa talon ita rin magbabaya, talon ita itong diwata, tinalo rin diwata, pangalagaan nyo lang inan. Kaya inan lang igawin di kay nabuhit ninyo. Paminawa ko ninyo. Kaya ako'y nagawid sa inyong kinabuhi. Ado'y balanta, mga nag-itanan daw. Ado'y tinalo rin magbabaya. Bulangan tayo ginom. Kaya dito langit tayo ginom dito. Betul? Ada inuman ta gasi. Itangak subanan gasi inuman ta po deg alkohol. Deg alkohol. Amen? Balita gasi. Subano itak tapa ito nang aglanan. Ano ita minom nang agguangken. Ngagbinali nga dumagatken. Ano ita sumalo rin nga makabulaken. Kaya sub di ba tata? Paraw paron. Kung muto tag Ginoo. Kung muto tag Ginoo. Ang atong Ginoo di man pala hubog. Maginom ba di ba tata? Maginom de. De. Oh, motor amo. So di ba tata anak mo ginom. Kas doon sa tulon ni tanig di ba tata anak mo ginoy tayo ginom. Tulon ni magbabaya ta kana madan ako ibalin nyo kay ay nasugal kay na madanan. Ay tanon. Punto ra ta masu di ba ta. Di dapat sa tiginan nyo kay metod baya di ba tata anak igpiya danin. Anak maliag sa diwata ta. Di mo sugot ang Ginoo nga mayungot anak ta. Oh. Has doon, panganagaan tago piyag masiba. Kinahanglan ta nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Samtang buhay pa kita. First, usa kani. Kinahanglan ta nga maminaw sa pulong sa Ginoo samtang buhay pa kita. Kung muto ka Ginoo, kung mito ka Ginoo, buot pasabot, ang sugo sa Ginoo imong tumanon. Amen? Karon, nabito usa ka ginikanan, minsan nga, kana kung anak mo to man ako na. Kaysa may mga ginikanan. Kita mga ginikanan ta. Ang imong anak, kung imo lang sugo, na pagkabo, o muto man na, muna'y tinod nito nimo. Ingon mo nga anak, oh, ala pa lang dito gobe, pangalian dito gobe. Sa marito, nagpasabot, bituon mo. Kung sana ganit marito, nagpasabot, wala siya bituon mo. Igor siya na kailangan ikaw yung inahan. Igor siya na kailangan ikaw yung papa, ikaw yung mama. Pero sugunin mo di sa pato, o sa may tawag di mo anak. Ano may matalok mo ron niya? Batao lang, planga. Matalo mo, John.
Kay batawlaw ka ni pula nga main eh. Sa sugoong ko, di mo to. Nilalanan ba ya? Inanigin na nilan? Inigama nila, pero pag sugoong ko na ilang ito, nangandaw. So, diwata ta, igot talak nilala. Pero anak ta, tumanod sa ano siguro ko di diwata. Amen? Siguro, talo rin gawas, sasak-sasak, malagot tarik surkain. Pero kay muto din eh. Muto. Itagak subanon, kinahanan, muto di tagupiyar, tinalo rin magbabaya. Mama, batay tari tok syudad. Merito itatok syudad, merito itatok Cagayan, merito itatok Iligan, kaya nga gataw dito, anak na ilan muto di diwata. Misunan lang, pero doon di diwata, pero anak lang muto di diwata, andig binalan, ginom-inom ilan dito, sapay talataman. Lubas na ilan, paitan na yan nilang taparan, dunig badyo maratang nilan. Donig bagyo maratang to nilan. Malaw parang di binisaya na ay katalagman nga muabot sa mga tao nga dili mo tuo. Igo ra nakaila o Ginoo, pero dili mo to sa sugo sa Ginoo. Amen. Naita nga subanon. Kasbaya kay nga guan, kay nga balian, mamakanoilan. Bama. Mamakanoilan. Mananabi ko pelan taman. Aron anak matang dinita subuan. Tak malaw paro kay nga kang masat kay mapati-pati ko piya. Oh? Nah, kapan? Nagagura niya. Oh, piya. Kedua, tayo balang tayo. Mentras, nanda, patubo pa tayo. Mga nagkita ko pera, tinanong Biblia. Maminaw ta. Kadua pa ta, ha? Samtang buwi pa ta. Anak pa ita manini ane. Samtang buwi pa ta. Atong tuuhan. Patod ita. Patod gani ita regmayor. Patod gani ita kapitan. Patod gani ita konsyal. Mumaitara sa patod di diwata. O, di ba? Oh, muto kita sa kapitan, muto ta sa mayor. Pero dito muto sa Ginoo. Andon malong iya. Andon malong nalantarin ita. Anak dasar nita bunog-bunogan. O, di ba? Betul dita. Kinahanan atong tuohan. Iyon ani. Atong tuohan nga si Kristo namatay dito sa cross aron ang tanan tang sala iyang pagabayran. Si Jesus minatay na dito cross aron suksala ta bayaranon. Anak na yain nilansang dito cross. Si Kristo na nilansang dito cross. Suksala mo dinapada ni Jesus dito cross. Kana na yaya kinahanan ng sangan pa rito. Balan mo, ego analak mga nag, ego analak rumaturan doon. Amen? Matod! Balan tayo ko lakot na matod. Kana na tayo tapan pa dito, magdapan dito. Dinapahan man na. O, diba? Dinapahan man na, tubos man na. Has doon, balan tanan daw, ng turan tagugbiya. Turan tagugbiya. Tuhan na to. Tuhan na to. Atong tuuhan nga si Kristo namatay sa cross, nga si Kristo gilansang sa cross. Ang kamatayon ni Kristo sa cross di lang kay para sa Bisaya. Mga nagitali. Ang kamatayon ni Kristo di lang para sa Bisaya. Dili lang kay para sa mga insect. Dili kay para lang sa mga Tagalog, apil tang mga Subano. Apil ta. Kitang mga Subano, apil ta. Munda sa muli, din. Apil tang mga Subano. Di lang kay para sa di lang kay para ni taga Manila to mga Tagalog. Dili lang kay para sa mga insect, di lang kita para sa mga Indiano. Dili kay ta para sa mga Amerika. Apil ta aning mga Subano. Anong apil man ta? Law niyo ron. Padakabitan talayidlan. Danilang English. Danita Subano. Pero sama rin talang gitaw. O commander mo sa paningi matay ita. Matod? O commander gusay ita. Sa talon yung di magbabaya o kuman ita. O kuman jur ita. Na, muda sa mo. Sa sinubanan pa, madlan tami ita. Madlan tami ita.
O kumanita, uy, kas doon din, kado ko pa kinabuhi tanan daw, sa anak ta pengenturan, ano tinalo ng magbabaya. Kaya sa magbabaya, enjoy magbaya. Talaw ni magbabaya, sumpata ko kay ginamong, masuwa. Mataw? Oh, talaw ni magbabaya, o sumpata ko pala uya. Nabuhi mo, sumpata ko pala, pataas-tasan ko pala, pumintura ko perinan. Inaanoy ka po di guaan mo, ay nabuhi mo. Dahil makabaya rin eh, o inay ka po doon. As doon, sumpatang kanin. Kay ginamo, sumpatang ako piyari magbabaya. Sa pengenturan mo laron inggo piya. As doon, itangak sobanan, pengenturan tago piya, ano din tinalo din magbabaya. Mama, inggo magbaya rin ginata. Sa talo ni magbabaya, lama lang mata ka. May magbaya doon. In magbabaya. Pero talo ni magbabaya, okay no. Kaya lang pag-ulang-ulang ka ni, po mga nagparigop yung patuday, patasa ko pala kay ginamilan ini. Po, ginamit pa lang ang pangalangkat dinan. Diliagan po ko pianilan. Patiala ko pala kay magulangan eh. Na, ano yung tarong diliagan? Ayan na. Has doon, manini. Manpras patubo kayo ta. Pag nagahantag mo, ya. Matod ita. Matod ita ron. Na, ano na ito? Doon na ito no? Go na. Mga nagkita. Pag nagkantak tinarap ng kabaya. Karwa, punturan tamatod ita. Ano tinarap Biblia, turan taron. Kana na taron. Sumain pa. Lain-lain pa ita. Ano na? Dito, sa labok ita. Laon nyo sa milalapan nyo si Ginda. Si Ina Linda. Ang kapma ito. Ayan man yun. Oh, sumimalago po yan. Kay minaktog di ba ta? Naitaro mo, kaya nga dato gani. Kalau ni berapa biar kayak pastor pobre betul pobre ambil perbagas tiang ambil. Mama, ni datang dari tari diwata. Paano na tari diwata? Lapan tagbase, sumini ba gani ko pa kaya magdato kan? Mulagas ko pa ganilan, mulaw ko pa kwarta nilan, makalagas ya panapatan nilan, doon nga sakyanan nilan, sumini ba gani ko pa ilan, ano pa panahon nilan? Sudah na dito na nilan. Sumini ba gani ilan? Ita pa kali. Di ba? Betul deh. Oh. Tayo. Kaya nga dato rito Cagayan. Dumanami. Apre, makasinaw ko piyak sakyanan nilan. Sinaw ko piyak. Manawag ilan. Di matabag nagbulaw nilan. Di na mulaw mga kwentas nilan. Di na nagrilo nilan. Sumimba gani ilan. Mulaw ko piyak kwarta nilan dito bangko. Mulaw ko piyak salapi nilan. Doon nga agninimol nilan. Ngagtaydaan lang makabagal ko piya. Kwarta duniron. Bala nilan duniron. Makalangas ni pek bala. Makalangas ni pek panapatan nilan. Pero mumasumimba pa may lang. Be. Mumasumimba pa lang. Kay doon ko lang. Doon ko lang. Manang parang Biblia. Piyadaw nandinidong bang lupa kani. Danita pa. Basta dahil magbabaya rita. Matay dago sa ita. Betul. Matay dago sa ita. Taas doon. Go na. Ano dito? Go na ito. Mangunag. Karwa. Matod. Matod ita. Dito na Biblia. Hello. 5 ba ito tinalo ito? Come on. 5 ba ito? 5 ba ito? Katalo. Tinalo rig Biblia, basahan ta rig buhat 2:38. Ang tagsa-tagsa kanyo maghinulsol sa inyong mga sala. Ano may naghinulsol? Baksuan tago pa sala ta kaniba. Oh, di ba tagulay na magbabaya? Pagbaksuan ko lang ko pa sala kani. Masasala ko pa tabangan mo. May perno ko gagawin sa puli. Ako na mo pa inan pasaylo. Bakso ita. Hinulsulan ta ang atong mga sala. Itangak subanan. Nagmalon ko peping gulaw na ita. Bakso ita. Hinulsul ita. Aron pulo matay ita. Dini na ita nagbutangan kane. Gupya na ginata. Sa pulis yung diwata, hukuman taolong, diwata rin nilalong. Dinalulalaw sa sinugo rito banwa. Kanaampiran. Isabot na niyo. Isabot na. Oh. Kada itampiran. Kapuli ng diwata sa binalta so gampaya patunday, binalta so pinalo di diwata, inunutan tago peso pabiyanan, maalang,
Sa pulit di banota, kanay tampid. Gambagan ko pa gagas tampan tayo nito rin. Oh, di ba takay na lang. Diliagan ko pa itasong mong kakinin. Mama, tigbaksuan ka na magupiyasok sa lata. Law mo ron itangak subanan na kasala na ita. Ano sa lata? Andon may tata, makasala ita. Amen? Makasala ita rin may tata. Makasala ita rin babata. Makasala ita rin maraganta. Makasala ita gopiya. Makasala ita gopiya. As doon, sugdiwata, minita, mirindaman ninyo. So, kay Bok, budlong bang banwa ka na, linunupan pa ng ni Moses. Kahit malindang kayo, tinaloon lang malindang. Muma milindang higalan di malindang. Dan niya suray. Kano din, rausok at lono, linunupan, so, na ka na linunupan. Down amin daw nalak, doon minita, di bantod. Nalaki ito, pamanya, kaya, down malindang nalak, down amin daw nalak suminitaron. Malaw paron dito ngagbulyang ta. Tayo dito mo doon, sumikasunod na ritong arka. Mumaginukuman marig diwata. Po, kaya nga agataw, da na ilang ito dito, di ba? Da na ilang mga mga sawa na ilang tiyag bataan ilang. Sa sinubanan pa, maniliman na lang yung subanan, doon gubian mo lang. Anak, ilawan mo, bataan mo. Doon gubian, isabot tayo doon gubian. Ha? Doon gubian, ano ni doon gubian? Laknitan? Lokotan? Oh, salat tamaya. Adon pa salat ta. Makasala itarig may tata. Makasala itarig managanta. Binal pa ta. Sana salat di kataw. Balansin ta, sana salat di kataw. Di kay kataw makasala, guna. Sala itarig managanta. Makasala itarig may tata. Makasala itarig dinandamanta. Talo na ito. Makasala, batat talo. Makasala tarig binalta, kay binatan tapat. Makasala pa ita, sa ano nga, batang talakpat. Sala ta na ginapat. Batang ta, talubok lak, paanjoon taron, talubok lak, dali. Sala ta na ginaw, talubok. Salak si mana, sanon daw. Pento, salak si mana, pituan daw. Sala mo, sagandaw, sala mo, talubok. Baliansin mo. Bilang mo gupya. Isip mo gupya. Sano sa lamorek sa laksimana? 21 kabuok. 21 kabuok. Sa lakta. Sa bulan, sano si Manaya? Pa. Pat si Mana, 21 times 4, 84. Sa lakta sa bulan, 84. Sa bulan lang iya. 84. Sa taon, sano bulan ni sa taon? 12. 84 times 12. 1,008. Ano mas sinubanan this? 1,000? 1,000 magatos. Walubok. Oh. 10 magatos. Sa 10 magatos, walubok. Sala ta sa taon, sano? 10 magatos, 1,008 pesos. Paandiyon dili nga subanon po, makapobre ko yan, hapon tayo 8 pesos ken. Sige bulak dili. Sa taon sala mo, sige mo. Sano yung gidan ko na daw inang? Ha? 70. Sige mo taon mo. 70 taon mo, sano yung gidan mo? 70. Sano yung sala mo? 70 mil. Sa balan sa tapya 3 lang. Apalele, manin yung tabi kalakad sa tapya 3 tada ka daw. Binato, sa magbatangin tapya 3 pesos dito. Guanta dito kalakad sa ata, masi. Sa gumulang ita, doon yung 70 mil. Sa paningin, magpadaboy ita dito tapya 3. Talubok dito binalang sita. Danan, gidano na daw, 31. 31 mil na sala. Sa Petris na sugod daw. Na! Ano na tinalo ni Biblia? Bantayan Tagufia, ano na tinaloon? Tuyan ang palit-palit yan, ano ka ni?
Okay na rin niyo? Tayo tago piya ha. Wala ko paron. Panmalang tago pa ay muli madami rin yung ibuhos. Maya ini. Tanta. Pakalaga mo siya. Malaw paron, tinalo, pinadayag 18:5. Dinabaga. Kay ang inyong kasalanan nagatipon og sangko sa langit og nahinumduman sa Dios ang inyong mga daotang binuhatan. Plele, base sa latas. Dito na langit, nagtipon og hinsungko na sa langit. Da masilingawan ni diwata, malaw paron meron demanda ko piada daw. Sabi asa sala ito ni ano pa kali dito siyudad. Diba? Sa ito ni tagabuhin sa makasasala ito piya, ano pa kali ilan dito siyudad. Pulo na sa pulo. Dan ito tulubok na sa dala kali dito siyudad. Sa laon nyo ron dito siyudad. Laon nyo ron ni taniya kagataw dito siyudad. Pakabunag-bunag na gupiya. Mama, itang ano din nga sumanan. Aple, mataas ko pa panapatan ka din eh. Maksaluan, maksaya pa. Makpanapatan, magjacket paploman. Kaya sabay tayo din, tulo ka na. Sabay tayo puso kay tulo ka na. Pero nito siya lang, ano yung ano lang. Aple, so, batang tuba ka na lang, hindi tumunan doon. Kasdon, yangit ko peso diwata reaksyonan. Sa amin rin naman ito, buwan, badyo ito rito, buwan. Dito kagayan, tayo badyo rito, mulaw ko pa yung natay ron. Mulaw, dahil ko pa yung dapat na rito. Sa bantayan mo rito, buwan, dito kaksidagat. Mulaw, ko pa yung dapat rito, may mga road na na. Miro, basta. Dahil tayo na sa doon ni Matay, masibahan patago pa yan lubungay. Sibahan patago pa, pero dito na na. Bagyo ay tono din. Ano dito bagyo ito, Brad? Tingnan dito. Sindong. Ilan dito ilan? Inamin may kauli amin. Bagyo Sindong. Mulon ka pa yung minatay ron. Mama. Mulon ka pa yan. Kaya dito tinalo ron. Sa mga sasala itago pa rin nagbuhin. Ano pa ka na ilan dito? Pas doon so diwata miyangit na gopiya. Miyangit na gopiya. Kano din, linunupan ni Pano, iniyak tubig, idumbang banwata ka ni Pano, iniyak tubig, pumiyangit sub diwata. Inugasan, maklaw paron, sa sinubaran, inugasan sub Pano. Dandaw, sa nubok na mitubo doon ito. So mitubo doon ito, surito raksunod tug arka. Na, ito, tubos dito, dunop, ito, mitiana na sudlo pa, mitubo na pluman pulis o sagot. Mimula na po mga subanan. Mimula na po mga gubibong bangla. Bana, misala na po mga sugatan, masasala na pluman. And dayo tinalo rig Biblia. Tinalo rig Biblia. Unang Pedro 3:7. Ang langit ug ang yuta nga karon nagalungtad gitagana sa kalayo ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios no. Ano enado niya talo. So diwata niya talo. Sinsulan. Tutungan. Glaan tutungan igbanwa kane. Maoma. Maasasala na gupyaso gataw. Has din itinalo ron nitras patubo pa ita magbukso gupya ita. Amen. Matap. Bulangan ta malati gula ta. Oy. Anak masilbi sa ukuman ni tari diwata. Pili tanon. Pala pa tinalo rin 2 Corinto kapitulo 5 versikulo 10. So, naunahan ng tao, marito to ni Isos. Marito. Tinalo rin Biblia, tinalo. Marito ni Isos, bala marito na dito tubanganan o kuman rayon. Yan, nagbinahan mo rito na pa. Dito ka bibang. Kung malatan igula-ula mo. Yan lang, gupiyag binan mo, rin niya kalaw din to. Kung gupiyag binan mo. Itagak suman, dahil yung sunay, ano tinalo rin nagbanta, nagbaliyanta. Dahil yung sunay, no? Tinalo rin nagbaliyanta, manini. Sa matakpos na iglumbang banwata kami, adlawnan minatay tutubuon. Mana na sa tinalo rin Biblia. Kaya tinalo rin gukumta, at tinalo rin baliyanta, samara marini. Samara. Ano tinalo rin nagbaliyanta? Sa matakpos na igbanwata kami, so, magbabaya, manawag na. So, rito lubangan ito, patubuan puli.
Patubon puli. Batangan, gupya, lawas. Batangan, gina. Tubos doon ay ginamo, gupya, nagatawa na. Puli na sug normal. Puli na sug dengan itong ito. Nakagito, mali. Ay, hindi tinalo rin ko na. Tinago kong dingag balianta. Doon ay gumbagal kawa niya. Manili. Hindi tinalo. Hindi tinalo rin ako kung dingag gata. Dingag balianta. Doon ay gumbagal kawa niya. Doon ay gumbagal kawa kaya paksibo-sibo man niya. Dahil doon ay nga tulay dito. Doon ang gataw ito dito mayan dito. Manya. Ana-ana antes pa labon. Yan na dito malabo doon. Di mo may doon ay katamdabo mo rito. Kaya miyak pamatod. Masasala agaw piya. Tinalo marigwa. Tinalo marigag bulianta. Ino may tinalo rig bibliya. Nagpasabot, so tinalo ringag dingag bulianta sa maramarini. O, di ba? Sama masi. Lang ita, nilingawan talaksok tinalo rito ngag bulianta. Di ba, inang? Nilingawan talak. Taas na daw, perimdeman ita. Ano din, igolak nilang bitanglak nila, digotak nila. Kung alam mo makabasa nga sumana, ano din? Ano mo makabasa? Kasi doon dito, malinin. Kung tayo lang itong mga bata, sinak-sinak na nga mo. Kahit sa puri na sudi bata, o kumanita, makabiyan na itong mga buwan ito. Dumbagal, hawa ito pa simo-simo. Na ito, mata na pluman. So, kung bata na pluman ito maguntay, na pluman. Na kay dumakay malingawan man. Gapya ka rin, misulang. Sadak kami sulang, adutan ka man adak. Kita naman sa Sadot! Mala pa nun! Ano nito katulo? Maghinulsol. Maghinulsol ta. Ikatulo pa ta, maghinulsol. Ano nini ginulsol? Sa English, gitawag siya repentance. Bot pasabot sa repentance, pag hinulsol, stop sinning. Amen. Hunong sa pagpakasala. Biya sa sala, undang sa sala, talikod gikan sa sala, ug ayaw ng pagbalik sa sala, mo na'y hinulsol. Danitar mga kasubanan, magbakso ita, bulungan ta, sudlanan, mulatan, pinggulaw na ta. Taliuran ta to sa sala, tubangan ta siya Kristo, bulungan ta sa sala. Aron dawatan ta kunin. Amen? Amen. Atod. Tudaran. Daw ini, panahon pa ini makahinulsol ita. Panahon pa ini. Kaysa maninilay tayo na manita kahinulsol, anak na. Na. Anak na ita kahinulsol. Kula-ulak na lang. Malang parang sumilyan, di na puli. Di na puli. Minyan man na iya. English pa, pass is pass. Sumilyan, di na puli. Mahay ita mo po. Kapuli rin diwata. Malang pok tinalo, dig, Juan 5:28-29. Ayaw kamo kahibulong. Kaya nasa lubong makabatiun niya sa kuntingog. Ang nagbuhat og maayo mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon. Og ang nagbuhat og mangilab mabanhaw ngadto sa pagkahukman sa sino. Oh. Alaw paron itangak subanon sa pulitasong diwata patubon ita. Sa patubon ita sulitod libungan ay to biag bakag na pero danay gunuran. Batangan di diwata gunung. Patubuan, batangan dari gina. Nga to bang naitaray dito rin? O kuma naitaray mo? Has doon. Talagang tabi. Pa! Oh! Pumagasar na pastor, putulog na lagi ko piya. Oh. Oh. Gabal. Pat na ita. Manini. Pat na. Kapag, andun ma. Talo, tubos na ita ng talo, no? Pat na ita. Kapag, andun tinalo rig unang Juan. Kapitulo 1. Versikulo 8 o 9. Ingon sa dito, kung isugid ninyo ang inyong mga sala dito sa Dios, siya makatarunganon nga mo pasaylo kaninyo. Sa gingon, kaya sala pa ka ni talo tato magbabala. Aron pasaylo ita. Talo talito. Sa mata ita na man ita kapaniya pasaylo. Kas do nanda puto mo pa ita, balang na. Maningin ita pasaylo. Dayon, sumimba ita. Kainig malangas.
Piyaso ba na nita? Dito namin ito, bawin, aple, doon yung siba namin dito, pangumpungan niya Kristo. Nga sumana dito, sumibo. Dito, sawa, tayo niya Kristo, itong sawa. Mpong namin dito, datan-datan, datan, dunut, simbahan, datan, dunutan, dunutarinan, dunut dito, simbahan. Oh, pala na. Makniya na. Sayaw ito pidautan, pero dito nagdiwata. Amen. Datan, dunutan, dunutarinan, dunut dito simbahan. Kana na dito, dunutarinan, dunut dito dulungan, ugasan taktubangan. Kana na. Malatan yan. Dunut ita rito simbahan. Dito ita. Mananabi ita rito taman. Paktamo yung tasog diwata. Sugyutan taen. Gilalan taen. Ini banta. Dito. Ini dulas. Ano dito kapat? Sugid ta. Saan yung sugid? Sa Katoliko pa, magkumpisal ta. Ano may tamang umpisal? Tinalo rin Biblia. Dito ito magbabaya. Magbabaya, gulay no, magbabaya. Lalatay mo lang, inanlong, ini makasasala o lang gupiya. Kinanalo lang gupiya ka na lahat mo rin namin. Saylo mo lang. Matniya mo ba? So, talo mo lang, inanlong, balusan na lang gupiya. Kinanlong, mamadaw lang hindi. Inanlong, hindi, abunag-bunag lang. Malatan yung peping gulaw lang, rin mo na ka, saylo mo lang. Dito ka. Ano tinalo ng Biblia? Panaw, parang din eh. Siya makatarunganon nga mo pasaylo kanimo. Pasaylo nita. Diba? Gupya so diwata ta. Pasaylo unta. Kung pasaylo na ka, gupya na ginamo. Diba ina? Lugar, makasara ang taringan dito ata maningintak pasaylo sa pasaylo. Gupya na ginata. O gupya man na. Sa gupya na ginata, pasaylo na ita, danek salata, pasaylo ta, maninin. Sa mga liagube, tulano ba dito, di mo ugasan? Ha? Sa mga litagube, ano yung balang tamatan tatong balay? Ugasan dakag, tulan. O banguha tagkamuti, pag-abot sa balay, atong hugasan, pag humandong, agon. Ganong hugasan man, kay hugaw, makalamo. Hugasan, pag maghugas, malipay na yung ka, kay hinlo na. Yung agon. Ita ka na, ay makalamo, kahit tayo ni, hugaw man tas tubangan sa Ginoo. Tinalo rin diwata, dawata kuya, pero ugasan ko yali. Dawaton ta ka, pero ugasan sa taka, aron angayan ka doon sa kuntata. Hali, manini, batata panalitan, batata pananggian, panangyala. Buwato rito, lunangan kalabaw. Nilabo rito, lunangan kalabaw. Ni pati o gupiag basak. Maro o gupia, kaya kalabaw buki. Hali, yate, maliyaga saan sa kubayo rin nga, giyakot. Maliaga din. Talo mo sa motor. Yain na, maliaga ron. Ano? Ada ka maliag sinang. Tinalo ni Inang, ako. But pasabot, di siya patapad na ko. Kung nahulog ko sa tunaan nga baho kay kung tayo kabaw, baho kay kung anso, mutapad ko ni Inang, isa, ako. Di o makaway rin niya. Di na siya magpatapad na ko. Nga naman, kay baho ko, kay wak kumawagasin. Batantay nang, milabo rito, lunangan. Tubos, midligo, min shampoo, hindi ko rin dinatapan, pangbaya. Magpatapad na siya. Lingkod. Hindi man, karon diya sa Ginoo. Dirita sa Ginoo. Dirita sa Ginoo. Hugaw, magkatas tanang hugaw. Makasasala, man ta sa tanang makasasala. Di man gusto ang ginawa na, pagkamatay na ito, ang iyak ko kalakat, pasundon man dito. Pag-anto dito, uy, huga man eh. Mapula man na mapatligo. Wala ko pa kabel dito, silong. Diba? Mamalong, da malong patligo. Pakalumo-lumo amalong. Inakanisog diwata na mata maksugal. Inakanisog diwata na mata maginom. Inanosog diwata na mata panos-panos. Inadinisog diwata. Dahil pa ako kumako sa daw ng asdon. Sumarini rin na magbalaan dama. Ano ni balaan? Dek salaan. Bulingan ta sa daw na ang kulaw lata.
magpaugas ita. Kay gampang, ano may gampang, sabot niyo? Ha? Gampang, bisabutan niyo gampang. Ha? Ano, di ba? Ay gampang, ano may bali di gampang? Gugas leya. Ugasan sa subano ka ng gampang. Di gampang misulat din eh, ugasan ita. Di pagbasahan ka na daw. Galing lang din sa Biblia, lahi ang ngalan. Pero sa ganita subanon, gampang. Murito itatok tubig, doon ito baogan tarito, doon ito kanon tarito. Kaya makasasala ita. So, bulian ta. Kahit bulian, dinig Biblia, ngalan dinig bulian, saserdote. Sa ato ang mga subano, bulian. Ano dinig bulian, dinig dinumagat? Juan, Suruhano. Suruhano sa Biblia, ginganan na siya saserdote. Sa ato ang mga subano, ginganan og Suruhano. Sa sinubanon pa, bulian. So, bulian, malitutok tubig. Itarama, malito ita. Baogan nila nito. So, gampang, aron mainluan italak, da kami sabot. Nandaw, laksubanan, nandaw. Mulong na laksubanan. Subaba di na. Ano sila mo dito? Sabot na niyo. Makalalato lang itabang tsata kami. Bilangan na. Danan-dahan pa nakagagupian ito namin. O di tamo na nga nagbansagta. Buwatan tataman. Kahit binalita ni Diwata, nalaniak sa dinti ni Balita subanan, so Diwata lang nagbalinita. Pero ano na tama ng umano nandaw? Oh, malaw paron mulo na lang kita subanan, pero babata na lang subanan. Balaod yung subanan, may sulat na ko perig Biblia. Ang balaod sa subanan na sulat sa Biblia. Pero kita alergita sa Biblia. Ano man? Maanlok tagbasahan tag Biblia, pero takabalo nga ang balaod sa subanan na sulat sa Biblia. Gampang basa ko rin eh. Pakano? Mag-uper na adire, maghalad na adire. Oh. Usay mahadlok pagbasa tag Biblia pero wa ta kay balo nga ang balaod na to na aday diri. Ako nang gibangon. Na aday ang atong balaod pod. Gitiman-an lang sa ato ang mga bulian o sa atong mga timuay, ila lang gitiman-an kadi man sila kabasa sa una. Di ba? Ano ba lang makabasa? Ano ba lang magsulat? Moto ila lang gitiman-an. Humalang timaan, ila lang ipasa sa mga bata. O, mo ninyong buhaton. Pero atong basahon na, adi ay dire. O sa ito'y kapat, kinahanglan ta, ay kalima. Kalima maneta. Kinahanglan ta, ho, gasan. O gasan, sok salata. Aron makasulod ita nitonin. Aron makapasampal ita, tog diwata ta. Ay malagi ito tinalo ka mo ninang sa buwato rito dunangan sa gumayo rin yung ginakon anay makaubay o maroban turma ni diwata kana arama makaubay rin ita sa makasasala ita ano itanin pasulor nito balayon o rin dalaw ka mo rigawas talo din magbabaya di dalaw ka mo rigawas di alaw ka mo sunod din eh o daan niyo balay so tinalo ano din patubo pa mo daan niyo balay so tinalo dahil nada minatay na mo kakalag niyo magubog na rin na musulor na mo rin di na na ano tinalo dito gawas dito sugapoy dahil kapalong anak palong piando taan pa piyapang dupi pa sa taon piyapang jagan paktobig anain palong. So diwata ini may paligat doon na labo ita rito. Has doon. Sa matay ita, kaya anak majod matay kalagta, karilanda, siwangan atang-takan So gawas malaki ini minatay. Pero so kalagan da mamatay, tumara to magbabaya. Dito magbabaya. Datasunay sa pasulad ba sa andon. Datasunay. Da patasunay. Uso diwa ta maramisunan. In maramisunan ro daw na da patasunay. Kas dunita na dali patuwo kay ta. Manuya nita. Mga gamita. Balang ta sa rupya patanday. Manimbay ita. Balang ta sa sunugo ng diwata. Katapusan mo na ito, no? Katapusan na ito. Ano katapusan? Ego din eh.
Matod pa sa giingon. Buhat 2:38, ang tagsatag sa kanyo maghinusol o magpabautismo sa ngalan ni Jesus alang sa kapasayloan sa inyong mga sala. Unsa man ning bautismo? Bawa ka nang hugasan na kasi mo sa. Pero dili tamo yung napabautismo mo, ha? Di tamo ingnon. Gisultian lang tamo nga mo na proseso. Kinahanglan ta maminaw sa pulong sa Dios. Kinahanglan ta magtuo, kinahanglan ta maghinulsol, kinahanglan ta magsugid o ato magpahugas tas masa. Sa din pa katolik ko bunyagan. Bunyagan tubig. Sa danta pa nga sinubanan ugasan ita to gampang. Ini importante. Hasdon. Mentras patubo pa ita pulyang. Mentras patubo pa ita. Mga nagkita, tauran tasok tinalo magdidiwata, magbakso ita, maghinulsol ita, magkumpisa ita rin, talo-talo tunin dito diwata, tasok salata, yakad lima, magpaugas ita, dayon, sumimba na rin ita, maniya. Sa baya ninyo inan, gusto pa ninyo inan doon, nakapuli or hindi, pwede mo maningiri na ang number. Pwede mo marinig ni Brad Bobby. Dahil problema namin, kaya puli amin rin sa baya pa ninyo mga nagpak. Oh, palini. Bisabot na ninyo na manabita buat itali. Gama na may ditas langit pananambahaya namin ang daw ini. Ama, palad-palad ko piyari, gumpiya patandari tinalo mo. Palad-palad ko piyari, launan subanang aninang dami nginag tinalo mo. Palad-palad ko piyari, giyang kodilan, bigayang kanilang guras, aron pulo, marangagan sok tinalo mo. Palad-palad ko piyari nilang ini. Danako lang ako kapanabi na bagayan mo ilang gumpiyag lawas. Gumpiyag paningabuhi nilang. Bagayan mo ilang matas pa kinabuhi di banwa ka ni. Ilabi na pa ringag makagulang-gulang na patasay mo pa iginan nila. Bagayan mo pa ilang ang matas kinabuhi di banwa ka ni. Aron pulo balan nilang ay na aron pulo makasimba pa ilan. Mabal pa nilang so tinalo mo. As doon, gubu-gubu-pier niya, lalatay mo gupiya tanto sumak-subanon din anak mo ilan labo tungag makalatan. Bagayay mo ilan, gumpiya, biyanan, aron tunan nilan, sudan ni Apo Baya. As doon, minanabi-ami rin ni Apo, iyay magbaya din daw na. Tiya parig minatay kani, tatang namin ini. Inakulong mi gubu-gubu rin niya. Na kahit lawas kanilubong din pudlupa, pero sudan niya kalagan. Yan ay mataron sa arin mo batang, puya ay magbabaya, pero magubugurin niya. Pasalad mo lang, digbunwaan mo, aron kahit ta-ita amin sa kapulit mo, kaukuman mo, sudaw ng gatang. Kadlaw na kani, panabi namin, kadlaw na namin kani, tudya namin riyan niya. Kahit ampo namin, kagampo namin ang dawin ni, tudya namin niya. Kadlaw na ang panginhanglano namin, tudya namin niya. Kadlaw na kani, pinpalad-palaro namin, regala ni Jesus. Amen. Di ako dita pulit. Bagay ko ni Brad. Okay, maayong gabi sa tanan. So, ang pulong sa Ginoo